Sa nagidat pa kong 16, di na kaya kong girlfriend. Ngayon ang pagbuklat sa gugmaninduhin. Akong tangaplanohin, siya akong pangasawin. Apang kapulang mangliyok, dili ko mang mangloto, bisan paglungaglag sa aking pusa. Siya akong okay sweet 16, liat kayong na mo kiringking. Kay bisan asang baili, muadtog yun og makidansi. Busa ako siya nga gibatling, nga diyon ka magbergating. Manuyoy nun og makipinsing. Busa ako na lang gipadabling, kay mangidalang kog laing. Kanang mayong mangliyok, kanang mayong mangloto, bisan murag na og sigdin. Busa siya ako mo kay sweet 16, kaya kayong na mo kiringking. Kay bisan asang baili, muadtog yun og makidansing. Busa ako siya nga gibatling, nga diyon ka magbergating. Manuyoy nun og makipinsing. Busa ako na lang gi-examine, gilang kong iyang postin. Nang may kusog mo iking, may langot nga gibanting, ay bayot na ni ay going. Tiyak kayong na mo kirinting, kagisan asang baili, muadtog yun og makidansing. Busa ako siya nga gibatling, nga diyon ka magbergating. Nuyoyin nun og makipinsing. Busa ako na lang gisanin, ginilang kong iyang posting. Tanto kay kusog mo iking, may